Oh no! Saman mo lang. Iban mo kabalog laba, pare naman mo si mong mama. Sige naman mag-ilis, sa isa kadlaw, kapat mo mag-ilis. Kada nagiglabo no, no? Nagdapog na magitanaw gani. Tanawa ba? Oo. Ganan magtanawa na. Mga laba, unta mo, mga babaeng dagko mo, di man mo kabalog mga laba lang. Gituyo manggod na ni mama pa. Nadili mang laba, apil mi. Kay ganahan daw si mama magtanaw-tanaw sa imo na. Ikaw daw maglaba. Kay gwapo daw ka. Cute. Tapos napagyud kay masos. Samot daw mag-sniblis ka. Sige niya? Ganahan si mama magtanaw sa imo maglaba ka. Kay gwapo daw ka. Cute daw ka. Tapos napagyud kay masos. Samot daw mag-sniblis ka. Yun ni mama. Oh. Mo rin, tanan labunon lang. Oo pa. Sige na pa dito sa kwarto, tanaw dito ka, kasi napa, dagan paglabunon dito. Kaya maglaba ko.